kalibutan na. Gikaluhaan at tangdaan sa atong suliran. Ang suliran mo itabahin sa tadlang kinabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jana, 29 anyos, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong amahan. Aron yung sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Uy, alas 5 naman dahil sa hapon ha. Tingulit naman doon sa bahay. Ay, kapuya trabaho ay. Jan! Jan, dali rin, God! Gitawag mo kong papa. Nana pa. Saan, ha? Sige kong tawag si mong mama sa cellphone pa. Di ba siya tupag? Nag-unsa ka to imong mama sa bahay. Ang putlo pa. Anong diyon ta? Nas mama ni mo hanga, dilago na ako muuli sa bahay karon kay nanawag ako mga barkada nga mag-inom ko lumi. Mo ba? Sige pa. Ako lang unya ingon si mama. Basta nikabot ako sa bahay, ako ti katawagan para magastorya mo ni mama. Sige, Jan. Ma, abot ako. Oh, asa man si Papa nimo? Ngano ikaw mang usang na uli? Sige, panawag ni mo sa papa ganina, ma. Kaya lagi, doon na siya isulti ni mo. Ang hagad magguda yung mga barkada ba, nga mag-inom sila. Mong iya na lang ipaagi na ako ang papananghid niya. Para ako na lang musulti ni mo. Kinigid si Papa nimo eh. Kung wa matiguang, dili magbisyog inom. Ay, sige na pagilis na dito kay mga on na ta. Sige, ma. Ano sa maron? Uy, si Papa siguro ron. Ano sa ring rasa di eh? Oh, uy, alas 2 naman sa kadlaon. Akong sugat sa Papa be. Gong, ay may kadlawon day diha. May kadlawon. Uy, Kuya John, ikaw mo din na. Oh, ikaw lagi nag-drive sa kinan. Asa si Papa di ay? Sana! Oh. Ano ko yan? Pa? Hubog ka? Ay, hubog ka. Hindi ko hubog eh. Ang gabi ha, hubog ka sa mong Papa nung dyan. Ay pila na may katuig ha, nagkuyog. Karon pa ko kita niya nga nahubog baayo. Unsa man ha? Doon na ni problema imong Papa. Recorded by X Thunder Gaming. Sukad na ako kilibutan na. Kung nga ba ni anyos na. First time itang hubog ka. As hubog ka, wa na ibang. Hasta yung kaon, narugay na niyang kaila. Karon pa yun nakakita niya nga hubog kayo. Ug nilabay ang pinakaadlaw, kalit lang nga dunay gimo ang akong Papa. Ug unya, Jan, sakit na kong tiyan, oy. ngano mo na pa? Ambot lang. Wait, tawag sa mama niyo, be. Ila nga, magpahaplas ko niya. Sige pa. Ma, patuong ko ka ni Papa sa kwarto, magay. Maghaplas ko siya. Sakit ko yung tiyan. Mo ba? Sige, ang mga tuon.
Jan, doon ako ipangutanan nimo pa. Unsa man ma? Wa kay nabantayan sa imong amahan, nga murag siya og nagdag. Unsa pa sabot mo nga nagdaag ma? Ang iyang panit ba, murag nagyelo. Unsa? Kagkarasan na karakabante niya ma? Mga tulo na kaadlaw. Karon lang ko ni sulti nimo, kay ako pa man siyang giobserbaran. Pero wa man mawa ang pagdag sa iyang panit. Ug murag ni grabe man na siya karon. Unsa ma? Jan! Jan, asaman mo. Ay, ari ang sa kuliyo, be. Sakit ako pilar. Si Papa Maron. Jan! Nganong kaos siya? Meron ka pa? Naunsa mangka? Sakit ako tiyan. Oh, Ha? mo ba pa? Adun tag doktor para ma-check up sa ka kay sige namang pagsakit sa mong tiyan oy. Dok, ni Agibido kay magpa-check up mi sa akong amahan. Naunsa man di siya. Uy, mura man lagi og nagyelo ang imong panit, sir. Usa, Dok. Mao lagi na dok. Medyo taod-taod na gyud ko nga nakabantay niya ba nga nagyelo siya. Pero walang kumusulti niya bahin sa iyang pag-ilo, dok. Mao ba? Okay, sige. Magpa-laboratory ta ha. Para makita na to kung unsa hinungdan sa pagsakit sa imong tiyan, sir. Ug kung nganong nagyelo ang imong panit. Sige, Dok. Risitahan lang unat nakagtambal para sakit sa imong tiyan, sir, ha? Ma. Ikiling ang nag-hospital ba nanawag na ko nga naanak ko no ang result ni Papa. Oh, Atong tukuhaon ma. sige, ato anak. Kay base kung saan niya resulta sa iyang laboratory. Sige ma. Hi Doc. Ako lang ang mukuha sa result para dili lang mahago si Papa sa biyahe. Kay sige lagi sakit iyang tiyan nya gikapoy siya. Mao ba, sir? Okay, sige. Ako lang basahon. Sige Doc. Base sa resulta, uy, positive man na imong papa sa Hepa A. Ha? Then, need na to ni siyang ipa-deep laboratory, ha? Para mahibawan yun na to kung grabe ba ang iyang sakit nga gibati. O para mahibawan kung doon na ba'y damage ang iyang atay. Unsa Doc? Damage sa atay. Sa pagkakaroon, nibalibad lang una ako sa doktor kay lagi wa ko may kwarta para sa mga deep laboratory ni Papa. Nangayon na akong tambal sa doktor para sa temporaryo nga tambal ni Papa sa pagsakit siyang tiyan. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. First time ko nakakita ni Papa nga nahubog og maayo. Mao ba kining hinungdan kung anong doon na nagibati si Papa siyang tiyan? As in sakit kayo iyang tiyan gud. O dugay na kahang nagsigig inom si Papa o karon lang may mahibaw. Ikaduhang pangutana. Mato sa doktor, positive ko na sa Hepa A. Unsa day na ang Hepa A? May kaayuhan mo na? Ikatulong pangutana. Kung doon na kay sakit nga Hepa A, delikado na ba sa kinabuhi? Mao ba kini ang rason kung anong nagsakit ang tiyan ni Papa o nagyelo ang iyang panit? Ikaapat o tapusang pangutana. Naghisgot ang doktor og deep laboratory. Unsa ni pasabot ana? Mao ba na kanang CT scan o baka biopsy? Wa man gumi kahibaw kung unsa na. Mga pila man sad ang magkasto ana. Palihog, tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jan. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa, kini nga akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong mga psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related yung mga problema. Kay usama na ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Para sa klaseng pamagi, pagpadala sa inyong mga sulat-suliran, diri ka na mo. Pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official
writer's page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor, OCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yung mga legal ng mga problema, ato ni Elin Bathan ang andam og taganang mo tambag niya na. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga what is meant for you will not pass you by. Unsay para nimo, para imo gyud, na? Ug dili, para sa uban, di na to pugsog abli ng mga pultahan nga gahay kay ablihon. O di might be some pultahan nga sayon ra ablihon. Bisag piyungan pa. Ang atong magtatampo karon lawa si John, 29 years old, taga Cebu City. May mga taga Cebu City, kumusta naman dahil si Dr. Rodesia, Dr. Umar Arcio, Dr. Edwin Mingito, Dr. Robert Marian Dinupol, no? Mga doktor nga, Dr. Roy Entienza, kumusta naman ka Roy? O si Liway. Bago na kong nailaila si Mr. Walter Pabalan diya sa Pardo ning dakbayan sa Sugbo ug si Marianito Villamor Jr. Mabulo Luyo, Cebu City, mga taga Inupakan, no? Kudira, Rubli, Gargar, Jimmy Yao, Tony Gibbs, mga Alberio family, mga Piralis, Mangilista Bisnar, Doktora Mirambel diya sa Inupakan, musta? Mga taga Pilar Camotes, nga Burha family, si Jess, si Paulino, Prince Nazaret, ang mga taga Gindaruhan, no? Mga tao ni Dilariusa, Jumar, Adoy, Arnold, Richie, Ibal, Runan, Sami. Salamat kayo sa inyong halublaka nga mayong pagkakarga sa akong sakyanan. Mga Bilyar Moon, Kanyabano, Nelpi, og si Niti, mga Latayada family diya sa Kantawan, kumusta? Mga taga Tris Uling Naga, Rizada Junior o Trining Rizada, mga gikan sa mga Embalsado family, no? So going back to our sender, si John, 29 years old, unang pangutanan ni John. Unang pangutanan ni John, mito kini siya yung papa, no? First time ko nakakita ni Papa nga nahubog og maayo, mao ba kini hinungdan kung nganong duna na gibati si Papa sa iyang tiyan? As in sakit kayo iyang tiyan gyud. Ug dugay na kahang nagsige og inom si Papa ug karon lang ni mahitabo. Posible dugay na ni naginom yung Papa diyan, no? Edad si mong Papa siguro mga 50 tingali kung tagna lang or mga late 40s or mga ana, no? So sa may mahitabo sa katao nga kusog mo inom, either liquor, wine or beer, tulong ni ka klaseng alcoholic drink, humanly consumable, liquor, wine or beer, unya kayo nonta sodium tiyan, simple nga magka gastric irritation, magka ulcer, no? Nya usa pa pod, ma-depleted ang absorption sa vitamin B1 kung daghang kag alcohol sa imong lawas, especially vitamin thiamine, no? Vitamin B1. Kadtong mga tao nga kulang og vitamin B1, dali kayo masakit og central og peripheral polyneuritis, no? Sa mga extremities ug sa diri sa brain, no? Unya madaot ang atay, madaot ang atay kay diha magud metabolize ang mga tanan nga atong ipangkaon, mao nang mayilo ka, say, no? Daot ay imong atay, kinga mo undergo kag mga testing, CT scan, biopsy, unsa pa man mga laboratory test, pagsuta kung unsa nay extent sa damage sa imong atay. Kaduhang pangutana, matud sa doktor positibo kung si Papa sa hepatitis A. Unsa di ay na ang hepatitis A? May kaayuhan pa ba? May kaayuhan pa, no? Usa ni siya hepatitis meaning inflammation or infection sa atay, no? Na A, na B, naghan mga klase-klase, may internal medical doctor ang expert, but it will take a little while before ka maarang-arang o kana kung muhunong nag-inom ang imong papa og alcoholic drinks. Sunod nga pangutana, kung doon na ba'y sakit nga hepatitis A, delikado ba na sa kinabuhi? Yes, kung dili maatiman dayon, no? Mao ba kini ang rason kung nganong magsakit ang tiyan sa inyong papa ug nahilo na siya og iyang panit? Ya usa sa manifestation sa usa ka tawo nga nasakit og hepatitis is majundis. Mao ni siya medical term nga bot pa sa bot na yellow na ang imong panit, ang imong kalimutaw, kanang nga imong puti-puti di na puti, yellow na. Ug kinahanglan gyud kang tambalon, otherwise magkauban ani magdevelop og ascites, kanang na accumulation of fluid sa abdominal area. Ang mga babae murag buntis pero dili bata ang sod, tubig. Mga lalaki murag buntis pero of course dili tambok kundi tubig gyapon. Tubuhan na namo sa internal medicine ward para magawas ang tubig nya tambalon ang hinungdan nganong nag-ascites, nganong naay fluid accumulation. Sunod nga pangutana, magisgot ang doktor og deep laboratory unsa man di ay pasabot ana. Kinahanglan CT scan, biopsy og pila may magasto depende kung asa man i-perform ang diagnostic procedure. Naman ka sa Cebu City,
Diya sa Cebu City Medical Center. Mga ingon-ani nga mga laboratory workup sa Vicente Soto. Kaya kung maaari kang Chongwa, Cebu Doctors or UC Med, siyempre, mahal. Ang guna, ng private guna. Pareha sa kong pasyente. Dok, bisitahin ko na sa balay. Bisitahan, kung maaari man niya akong charge, okay lang. Siyempre, mag-charge po ko kay magdago kong driver. Say, magdago kong backup, bodyguard. Bugas ako gasolina, mag-charge ko po ko. Pero kung imong pasyente dalhon mo sa private o karang government hospital, may regasto. Naraman ang kinabuhi ba? Hindi na mo pwede nga, imbes kayo magsuroy-suroy ko, ano hinong ko nagpaingon sa pasyente, o niya, malibre lang, dili pa na pwede. Walay libre. Pwede na i-discount. Okay, sinata kasabot ka sa speaker mo dyan, o ganito sa libuan, millions, nga naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Salamat kayo sa makanunay yung paminaw sa mong Arimen program. Number 1, Medini sa Visayas, sa Cebu. So, from all of us, sir, sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaraman. Daghang salamat o maayong